Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel and share this video. Maraming salamat. Ang dami. Kini mo country o itong may sakay. May pan. Ano na? Pero dili wala. Hey! Dili lang sakay. Kan Bukado sa akin. balon. Alam. Alam mo kayo ka nakatuwa dito rin? Ang Dali, first class, Mercury. Ang Mercury. Ring ito terminal ko. Mm. Welcome Digo City. Mm. Nainong niyo. Mm. Atong orphanage po dito, gilitrahan ako. Tunog pa no? Tunog pas mo, lawas ah. Yummy. Sige mama. Pagkakain na anak kay Apo. Duhan na. Ang anak isa lang kamo, si City. Wala pa. Be. Gamay. Dali na mo pumasakitan kay dako lagi ko pero way kusog. Wala. Ang bebe. Dako ko way kusog. Sakit mo ganun mo lawas ki. Di ba sa ka? Sakit ang lawas kung pasmado. Ano bang yung kape oh? Balik, pangapi na mo. Ya kung Gano'n magkurog? Kasi balaan mo kung nagkurog. asto. Kasi. Ako agay gagumay ka kung ginakulit. Gagumay pa niyo. Dili mo may pasma ko. Salamat pa ka. Wala to, hindi na mo mapas mo. Unday juga basa, ha? Kaya mo hugas ng plato, buntag. Okay ra. Pero kung ito hapon gabi, dili. Ano siya? Basta daan bago ka mag-trabaho. Yo. Ingon ka gula, gula lang, gula. Pero pag ngabot na, sayang ang panahon mo. So nga, iundang nga kudag basa-basa sa una. Pinto-pinto man sa isay. Bebe, dali be. Kung saan mag-istorya mo sa tarako. Tambay-tambay sa hay. Pero importante lang, naka-English gamay. Huwag ka English, kapalaw ko, what is your name? Where do you live? How old are you? Fine. Anak ko, mga English mga anak, no? Kung wala kay, what is your name? Ay, nalagad to dito. Reporter naman po na sa'yo ng English, ha, no? Yes, yes. Ang pinaka-dabis, kabalo ka mo, yes. Oh, no. Kabila naman, yes, yes, yes. Hindi makasabot mo kagabay, no, no, no. Fights! Asar na. You Filipino? Yes. You India? Majajad naman. Di ba no? Ilan na ito din mo na boss? Ako? Iguang na. 5 buwan. 71? 72. 73? Ako lagi ko pero dahil na ako masakitan boss. Di sakitan ka kay pasmado mo. Ano sa Facebook? Magawa sa Facebook. Natanawa o, nalalagi ka diya o. Ano, itanaw na ko yung YouTube gabi pa nakatulog mo ko. Tara ka YouTube. Pagkasin mo. Aman.
Naunod ako. Ate mo kin chocolate pa. Say lagi, bungkag tanan. Bungkag tanan lagi say. Lolo. Atro. Hi guys, ali para makikita ng mama gabi eh. Hello guys. Nabilin ra gyud. Nabilin. Iyo dili. Abi pa nagbuntag ulang ganit ay udto. Nabilin dyan, kalusot dyan. Langan dalaon pa daw nagpunta nang balik na po. Ganun bug ang asawa po nagpatod-hatod po diri. Pwede mo bilin sa kadaling mapod. Hindi, pwede na magdili ihatod ang asawa. Mapas lang sila unya. Hindi na sige. Pero ito gamay sir. Pero gamay. Pastilan, yung bata ka. La say. 2, 3. Ano, higaw na sa siniya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19. 1, 2. Go na kamot. Uy! Yan po. Ma'am. Na! Ah! Ew! Pato. Pero! Kasi sabot nyo ni Gina, alam mo na? Pero pa na tumakaya sa isang oras mo nito. Kadura na, uy! Kauinin yung dagko. Bingka! Bingka mang si Bilin. Bingka! Ayaw! Bingka! Bye-bye Lola. Bye-bye. Mama! Toga dada. Sumbukan. Dada! Ayaw! Ayaw lagi. Naghanan ng customer na. Nanawag guys eh. Huwag kang ginawag. Puro to tatarang sulod. Nabay lakaw. Kusog kayong kung ano, no? Kusog kayong promoto. Kusog kayong ng sponsor. Hello. Oh. Sa Digos, ma'am. First gram, Rabina. Wala may bakante karon. Kuan. Uma. May alas 10 ugma mga alas 5. 5. Oh. Sure. Sure ning alas 5 ugma kay di na ko magdawat og lain. Inyohan na ning nga time. Asa ni gikan, ma'am? Gihen, pagdala og duha ka malong. Malong duha og walay malong habol.
Medyas, jacket, pajama. So, Okay. Suto na inig humaghilot. Suto na humaghilot. hindi mapanutan. 200 ra, ma'am. Ah. 200. 100, og na dagang kwarta, 205. Buwan Julain, 200 lang. Ah, sige, ma'am. Ang dako-dako budget, 205. Dala pinaskuhan ko na 5. Wala, di wala. 2 lang. Kani siya sir, kalimot explainan ta ka ha. Kaning upat ka side, mao ni balay-balay sa pasmo sa kusog ha. Kinala matandog ni siya kay Bisa di man. matandog mo ni mapildi. Bisa. Sa imong kusog mo ha. Ayaw na tong maghumol ka gininit sir ha. Mapila to kasi mana. Hintay pa, wait lang. Magkuha ko tubig. Tubig. Asa ba itong number ako? Ganto lang. Tandogon tanya kay bukat ang tela ni kini matandog. Okay. Di mo gawa sa lakol. Gawa sa isaykol. Lakol. Ana. Kol. Okay. Ganto lang. Bebe, magkuha ko tubig. Lakol. Gawas. Kol. Bebe, mo gawas. Kaya mo sukuan kol. Ikunta lang. Kay masakit na siya pag di gyud na siya matandog. Okay, tutang kayo. Tutang na. Tutang. Muta ng tagangin. Lunta jud. Asos gamay siya. Ato, asa to? Di pa. Asa to? Asos gamay. Di jud asos. Di pa. Tagamay. Asa? Wala na? Saman. Di ba kayo kusog kayo? Ayaw na, kankol na. Dili na labot. Normal rin. Dili pa ni tinuod. Ay, naradigin ko. Wa pa ni tinuod, sir. Masakit kung atong tinuod-on. Huwag pa kayo kaya, bakit? Kakiyangin. Rapo babi. Rapo babi. Rapo lingit man ang taon. Chuchulit na oy, bibi. Puro ko mo uno, sir. Iyo. Taon, chuchulit, bibi. Huwag kay kamot. Kamot siya. Kayo. Punta lang. Bakit nila ko kaya ba? Kaya lagi na. Suko lang gamay. Di ni pwede ni di na to ni tandog ko ni mo pas mo. Hinihingi lang naman. Sakit kayo. Di na. Ati? Ati to? Ati. Ah, si Ati? Utang. Babay na Ati. Babay Ati. Tada. Ati. Ako ginungon ba nga maano daw yung lawas sa kinatilo. Yeah. Walang hindi magpahilot. Asa magkapili lang jud ka. Sa maganahan o dili magpahilot. Pili jud ka diya, no. O di ka pahilot, o di dala-dalaon lang dibate. O. Ana, nama pumingon nga dili hilot ang arthritis. O sige. Dala-dala ka. Di man mo pahilot, di bawal o. Aguntahan na yung dibate. Para wala sakit, inom kay tambal. Sige lang kay ginagtambal. Di gyud na sa maayo. So di anta ka sa. Bukalma lang.
Hindi, ito maayo. Oh, nakatambal ko kay Tagoy. Hindi pwede ko nun ka maka... Mawala gid siya. Mawala ang... Mawala ang man. Ako man, Kaya po, mabalik naman po. Juwala lang to niya, kaya naman may power ang mga tambal doon. Mawag yun siya. Pero dapat, mutambag sila, naon lang ang basa. Munta na. Ayaw tambali ang tao, nga alalay po itong bawal. Inaingon na, kaya para ato ka permit sila ha. Mo, ligyan eh. Ano ako, kitambalan to ka. Naon lang mo po ka. Wala, sige lang, kabalik-balik. May nga, may nagkapuntumahayo dito eh. Pero, sa ligang wala daghan ito tabangan. Kung ano lang ang mga Isulat lang unta itong kuhan baka nang bawal. Dili. Kung sunod lang ko sa pagkaon. wala. Dali naman ito memorize. Ayaw ka og bangos o tilapia. Oh. Ang kauno nimo kanang walay himbis. Yeah. Ayaw pagbasa ko ito hapong gabi eh. Oh, ano naman? Singkamot sa. Oh, bisang kamot pa, bawal. Yeah, bawal nga sigarilyo inom. Oh, ano naman na? Nung una, noon lang ko 2004. Ano naman, kundang na. Unang nagkuhan, bisyo. Tay? Bato May sudlay asawa na ko bibi. din eh. Sudlay ko, sudlay bibi. Give maman sudlay bi. Susunay. Ito susudlay, Ah. sudlay, ito na sudlay. Sudlay, give mama. Una pa man lagi na oh. Hapit kalimot da. Bitra po sa baba be. Be, give mama yung sabi. Mmm. Oh, kayo. Diyos ah. Katang bal. Hindi nang bali. Itong unang panahon, lumba kong bike. Wala. Hmm. Oo ba? Rider ko sa Tabato. Oo ba? Tingdo ko Manubila. Yawa na Ay, eh. kadagan. Sub na kayo. Oh, kadagan ko exhibition. Oo ba? Yung pinakamahay dito. Mapila edad ng mga to sa panahon na. 1986. 20 o no? 1999, naundang ko 1999. Tanatanawin ko na po. Yawa ba? Patong ang tiil sa... Tapo baba. Tapo sa baba. Patutuyo ka ng bike mo. Puro good ka bike ko taga-daog na. Deng! Si Saysay, Deng! Bike. Grabe no? Ariya man misang papa, pinto. Pintor po. Deng! Kung pinto, food, army. Tiglitin niya. Saysay, Deng! Ako na kayong rangko eh. Lisod kayo ng talent, boss mo. Alison. Pero sa mga talented sa yun. Sa mga talented sa yun. Tiriyo ma'am, ihap niyo mo. So sa akin na road. Boto no? Palungo ako. Basta ako tanong na hanok niya. Kaya ako na diya sa business center. Along mo. Oo. Pero dili siya gatira ang gawas. Ikaw tira. Oo, service ko. Pwede kang kong service. Ano na? Oh, dito gahapon no. Dunga ka po ka building. Hmm. Sa isa ka building. Nag-try nga gud ani. Ay mga logo. 3-5 isa. Dua si Timel. Ano? Ano siya? Dali, ken korta. Nanapod ko sa Domingo na ko. Mo na yung mga talent yun, kalisod. Mo na pangitaon. Kanang dia, 30 mil man na. Asa na Mercury? Kanang dia sa terminal. Kanang naong itagas. O, kananda ko kayong kagas. Oris. Welcome. Oh, Ikaw na ko na na. oh. Itong lagi si Mana. Dako mo kayong welcome no? Welcome Digo City. Yan eh, naong ni Mayor. Oh. Mura mo lagi naong ni Mayor. Oh. Siya mayaman no. Ha? Napagay siya patira dito dong sa Dimabimsi kay ni itong nawasa. Hmm. Ali na ko kay. Musaka eh. Mahulog ko yung sakit na kong tina. Gani, kanang dili kay saka. Bubo lang. Bubo lang ano ato. Pwede na. Mahal na din, ano na, mahal din picture, ana. Mga
Mall, man. Barato ra gani. Sa ubangan, 50,000. Saya barato ra kay digos man siya. Iya lang gyud ko nang babaan. Pila po kadlaw nimo to gitira sa? Atong sa Welcome Digos. 5. 5 kadlaw. Okay, putol-putol kay init dia. Dito ka matira sa amin to. Dili na init. Hapon na. Hapon na. Kita man ko, magagin ko. Welcome Digos. Eh, orange ang baka. Abi na ko tarpulin. Wala mo lagi tarpulin. Oo, tarpulin. Kapag gani kayo, abi na ko tarpulin. Kaya kasagaran na tarpulin biya. Magikik biya na oh. Dugay no, init no. Mag-isi, oy. Kanaon, mag-isi. Mapit man ni siya. Dili siya mapit. Okay, di mainitan. Sa gawas na, ulan init. Layo ray. Tuig, Wala ka butuig. uba na. Yamulan ba gyud? Karon na, balik ko na ang mga signboard karon. Akong gibuhat ko na ng malurap gani nga train sheet. Oh, tapos Palitringan nila. Wala na yung signboard karon kay ligon ba no? oh, 10 years. Ito sa orphanage, oh. Dismail ko. Wa kay gi trainee anak. Anak.